Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanipad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipada kanato sa tong stuking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Rosalie. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suki sa kong tigpaminaw ining tulumanon bagong bayani. Ako si Rosalie, nga taga Cagayan de Oro City. Usa ko ka OFW sa Singapore. Sa labing una na kong 3 ka tuig sa kontrata nga natapos gid ako. Nagsilbi ko isip domestic helper sa usa ka sikat nga international designer. Sa kong pagbalik alang sa ikaduhang hikayon, ang mauna kong employer ni offer og mas taas-taas nga sweldo kay nakauyon kaayo kanako sa kong serbisyo. Akong gidawat ang iyang offer o gipasaligan nga mubalik human unya sa 3 ka buwan. Tuod di ay na ako'y kaliviin ug 4 na mi katuig, si Jonard. Usa ka tuig ang among panagtipo ni atong una kong nilarga alang sa una na kong kontrata nga balik 3 ka tuig. Badugon kaing tawana, kontra kayo siya sa kong pamilya. Anay ko magsugod ining akong suwatampo sa diyang nauli ko gikan sa akong 11 kontrata sa Singapore. Salamat kay niabot na gyud ka, Day Rosalie. Pastilan, nigwapa man og samot ang among anak nga nagatrabaho og 3 ka tuig sa Singapore. Si Papa Gorio, baya. Salamat kayo kay nisugatin mo na ko din sa airport sa Cagayan de Oro, ha? Mamatikang, Papa Gorio. Pinangga ko kay kanamo, Day Rosalie. Ay, maog yun. Giminghaw na gud kaayo minimo ni Papa mo Gorio, Day. Mo nagkasinabot gud mi nga sugaton ka namo dinhi sa airport. Salamat gud kayo ninyo, Pa. Naalang unta ko'y gi-expect nga makita karon gawas ninyo, pero uwa man. Si Jonard? Lain pa bagod. Dili ba, Day Rosalie? Asam ka siya, Pa. Naibaw man unta siya nga moabot ko ron din sa airport. Nanawag ko niya. Pero, bugnaw naman kayo tinagdan nga rin ako. Ay, maulang gihapon si Jonard. Huwag kausaban. Nagsalig sa ginikanan o nagumon sa daghang bisyo. Kaanogon sa kong mga iyalang giusikan. Ay, pastilan. Bisag kinsa na lang ang mga babae nga gikalambigit sukad atong imong paglarga. Nakailaman ko siyang gikarelasyon karon, Ma. Si Ebeth. Suod kayo na kong amiga kani ato sa high school. Ay, di na ta maghisgot pa, ana. Ay, tana. Ato na ta sabay. Sige na. Ato ta magtiwas og istorya didto. Mas mayong muling kawas na lang yung kasingpit gikan sa kinabuhi ni Jonard, Day Rosalie. Kaya wa yung kay makuha atong tawhana. Pero gimahal ko si Jonard Pagorio. Unsa? Bisag ingon ana siya kabadlongon pa. Pero nahibaw ko nga gimahal sad ko niya. Uwa lang ko sa iyang kiliran maong tuan niya pangitaas sa laing babae ang dili na kumahatag niya. Kito ako sa layo. Tapaghag ba diyan ang katarungan na, oy? Ayog padas kasuko ni mo dong Gorio, uy. Nag-drive baya ka, ha? Papa ba? Murang kagkaroon pa na ako pa, uy.
Naibaw ba yagid mo ha nga naalang kang Jonard nagtuyok ang akong kalibutan? Ug andam na kong buhaton ang tanan aron bawion ako siya gikan kang event. Samtang dili pa sila kasado. Ay, paghilom na lang diha, Dong Goryo. Mura magkagkaroon pa ning atong nga anak. Oh, asam dito si Papa Goryo, ma? Ni Pahaway. Tuwa dito suhod sa among kwarto, day. Pagsaon nga, murag ni aksyon man og saka ang dugo ato ganiha. Namuwa na gutong naong ni Papa ni mo samtang nagmaneho sa auto. Sorry, ma, ha? Dili lang gyud ko ang makamaong mutago ko nun sa akong gipati. Ilabi na gyud kung bahin na ni Jonard. Unsa man gyud ay imong giplano, ha? Ni anamang ko. Ako nang bawion si Jonard, ma. Kay ako siya. Ingon ko ni anak ka Franca, Priscilla, ug nakaila na kaayo na ko ang akong mama ug papa. Labaw sa tanan, wa ako'y gitago nila, bahin sa kong martir nga gugma nga tukan Jonard, ga akong nahimong kalivin sa wa pa ko malarga sa Singapore. Dili ka mahog nga baratong pagkababay ko na sunggalo ni mo ang laki nga naanay laing gikarelasyong babay na. Ma, I don't care. Kasal na lang mo'y kuwang na mo ni Jonard, ma. Nagtipo na gud mi. Og nahitabo lang nga nagkalagyo mi tungod kay nilarga ko sa laing nasod. Apan, matagbuan magpadadanan sa kwarta niya, ma, uy. Kay nahibaw ko nga wa siya trabaho. Day Rosalie. Ay, salamat. Di kayo pasalubong na ako, mama girl. Wadyo ko ni mo kalinti. Nasus, magdrama pa ba ta, girl, ha? Swarding? Well, naibaw ko nga basta ikaw ang ikaw ba nga ako katubang. No more dramas yun, no? Swarding, girl. Diretso na ta sa kong punto. Bahay ni Jonard. Girl, nahibaw gid ka kung unsa na ko siya kamahal, di ba? Mau lagi to, mama girl. Ang imong Papa Junard, seryoso na silang relasyon ni Ibiet. Ano ba mag-classmate pag high school? Niabot na ko, girl. Ang tag-iya ni Jonard. So ako na siyang bawion gikan ni Ibet. Turoy! Wa ko mag-commit siya, Swarding. Oh my God! Nakailabi na ako. Sige, sultihi ko kung sa imong giplano. Kabuutan ka sa kong friend, uy. Ganahan kay kumuhatag ni mog 5K, Swarding. Lo, wow! Salamat kay nirespetar gyud kapag ani-ani motel nga ni ako maghuwat nimo, ha, Jonard. Sorry, Rosalie. Pasilo ako. Wa ko makaantos nga layo ta sa usag-usa. Maong natintag ko sa lain. Ug sa kadaghang babae, sa suod pa gyud ako amiga ni atong high school pa ta. Rosalie. Ni naman ko. Okay ra og bawion ti ka gikan niya.
Tinuod ka, day. Rosalie, ha? Tinuod ka nga imo kong bawion, di ka ni Ibet. Ako maitag-iya ni mo, Jonard. Kasal na lang mo ikuwang nato. Maong bawion lang nako ang unsa may ako. Salamat palangga. Mahal gud kay kun nimo, no? O palangga. Sobra kaayo ti kakabahal. Og mamatay tingali ko kung mawakan ako singpit. Palangga, Rosalie. I love you so much, palangga. I love you more, palangga. Gimingaw na kay kunimo. Rosalie. Makigsulti nimo ang imong amahan, day Rosalie. Usahay bitaw, ma. Pulaan ko paminaw ni Papa. Magsigig balik-balik ang iyang pagsupak sa relasyon namong Jonard. Day Rosalie. Manahibahaw pa agad mo, ha? Nga nag-live-in namin Jonard? Usa ka tuig namin nag-live-in, ma? Og nagkalagyo lang mi tungod kay nilarga ko sa Singapore aron manarbaho didto. Pero giliuban ka niya. Nakigrelasyon sa glaing Mao babay. gani nga ako siyang bawion, ma. Kay ako maitag-iya ni Jonard. Dili ni sa pagpanghilabot, ha? Pero ang ako lang ba? Huwag yung kay makuha anang tawhana. Paguryo. Bikono. Tugkara pag-ayo, day Rosalie. Kimurag. Wala nagyo ka magkadimao, ini? Pa, murason og mga tarungan jud ko, pa. Hmm. Bahalag sayop na. Bahalag sayop na og wa nami magkadimao para ninyo. Pero ingon ana ang akong paghigugma kang Jonard, pa. Ginikanan man minimo. Di na ba lang di ay magkahatag sa among maayong mga tambag para nimo? Pwede man, pa. Nganon dili ko taon. Apan ayaw po mo kalain kung may mga tambag mo na ako nga akong i-reject. Di Rosalie. Dili tungod kay wa na ko'y respeto o pagtahod ninyo nga ako mga ginikanan. Kung dili, tungod kay ni ako sustong pangidaron. Aron mo desisyon alang sa akong kaugalingon. Tinuod gyud ay nga ang gugma bisag sayop magpakainsakto ug mga tarungan bisan ug way katarungan. Mga kasama, atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Rosalie dinining atong talamanon. Bagog Bayani. Kung doon ay kamoy sigilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.